Dong! Dong! Aman ka? Walang sa... Ha? Hindi na. Saan na mong dala? Uwil? Saan na mo? Sudan mo. Ha? Sudan. Isudaan ninyo ang uwil? Wala din isudaan di ay. Wala. Haman day mo papa. Para ipalit sa kong manghudog ko ang tambal. Nung saan day mo manghod? Busot mag-heart. Buslot o heart yung imuhang manghod? Sus, Ginoo. Anong uwil naman yung sudan? Wala day may pangpalit og sudan di ay? Wala. Ha? Wala. Sa pagko, kung may bugas sa pinikan na mo. Mapod mo yung kanon? Sus, kaita. Say, pilid sa. Man ka nagpalit na ng uwil. Ito. Layo pa? Haman dapit ang inyong balay. Wala ka nang balay sa ganyan. Dito Layo pa ni mo gibaktasan ay. Na-eskwela pa ka? Saan na grade ni mo? 5. Grade 5. Ang imong manghod, buslot o kasing-kasing. Na-eskwela pa po di mo manghod. Nag-eskwela na. Unya na ay, gimintin ang imuhang manghod na tambal. Wala. Wala, gimintin yung manghod na tambal. Sus, Ginoo. Chinilas ni mo. Imo ka ng chinilas? Be, pakita sa mga chinilas, be. Ame daw. Sus, chinilas niya, oh. Luuya, patay. Maura po na ipasudaan mo sa imong manghod. Ito ang sudan. Mamoy sudaan. So karong ma'am no, wajud ko nagdahom nga makita kong bata na uwil ra intaw gipalit para ilang sudanon. Sabi ko nung sa akin may eskwela may kaon kay naloy ko sa mga busot ng heart. Buslot ug heart, niskwela ra mo usahay nga may kaon. Sus, no. Kasi na gani grade nimo? 5. Grade 5. Ya karon more na inyong sudanon. Makatuon day ka anak day nga uwil man na. Unsa may isa halo nimo anak? Tubig. Tubig ug uwil? Kuan, luto. Luto nya tubig anak ka uwil dayon. Mo imong ihalo sa kanon. Dire. Asin. Asin. Asin ug uwil. Imong ihalo sa kuan kanon. Tuhuyan yung bata ako de. Nya karon walay gimintin tambal ang imuhang manghod. Wala. Wala pa day nag-ipa-check up imong manghod. Check up naman na. Nya Wala naman lagi balik sa kuan. pero gitagaan mong tambal. Itong pag-check up anak niya. Nya karon wala na gimintin og wala na gimintin tambal ang imuhang manghod. Wala na. Wala na. Haman dapit gani inyong balay. Layo pa toy. Okay. Ihatod ta ka ganahan ka? Ha? Ihatod ta lang ka. Ano? Ha? Layo pa man kay to. Yung balay. Layo pa man ka. Kalayo o. Karon naamoy bugas sa inyo ha balay. Naamoy bugas. Naaman. Naamoy bugas. Matangan mo nga. Kuan niya. Giutang lang sa imong mama ang bugas. Uya. Tagaan lang kag bugas oh. Nana niyo. Salamatan ito. Dako na kita bang semua. Ita. Unya ka ni tagaan ta kag kwarta ha. Ipalit nimo og kuan ha. Ipalit na nimo sudan ha. Ayaw pag sudan na ng uwil. Sus Ginoo. Pasensya na kay lo nga maoro na ihatag nako sa karon ha. Madapit yung balay. Unsa may pangalan nimo? Raki. Raki. Ang apelyido? Subidan. Subidan. Karon ihatod lang ka nako kay para makita nako ang imong igsuon. No? Katong buslot ug kasing-kasing. Ang ahadapit yung balay. O sige, ta. Dali, sakay. Ano imong manghod? Ano? Kana mo na yung manghod. Oh, dadan yung bukas oh. Karon ma'am, mao din iyang manghod nga buslot ug kasing-kasing. Bibe. Buslot kag kasing-kasing bibe. Ha? Na kay tambal. Wala kay tambal.
Sus Ginoo. Nag-school pa ka? So karon tinuod gyud ay nga busrot og kasing-kasing ang igsuon. Kung mga ma'am sir naana day iyang mama og haman imong banat eh. Jara. Tay, ning hapon. Nalabyan na ginamo ang imong anak dito tay nga nagpalit og uwil kay iya daw isudan. Oo. So karon mga ma'am sir mao day ni si tatay ug iya kuan iyang mama. So wala day maintenance aning imong anak tay. Wala kay nga akong ko na narbaho ramang ko doy pang kanang maid niya akong kuan kay kuan ra baya at kapinabayag libo akong semana igora sa mga konsumo niya kuan ra man akong buwan 4,000 niya libo ra kapin akong semana isa mong mga pamugas kang sudan so mawa ang iyahang kining pang usay baka tamis niya siya tagaan ko mo so amo usay dili mamintin iyang vitamins maputol-putol Wala po pa din ang pa-check up eh. Wala pa. na-admit na ako ni siya pa-admit na ako sa city ang gikuanan mi sa city nga gipapirmahon mi sa doktor na kaya pa operahan niya pangayuan man mi 500,000 wala man mi ana Ang opera sa iyang oo niya ikaduha gabata pa bud siya kaayo dili pa siya makasugakod sa pag-opera kay bata pa man to siya oo so karon karon niabot na siya 10 anyos may ang heart siya pitik siyang heart dili normal lagi kay gamay kay siya oh. magani kung dili siya makaagwanta sa kuan nga po ani niya kanilang Matambal lang jud. makap mo kanang pagpapilot siya ang poslo siya ang heart Mga tambal. tambal nya vitamins niya nga murang usap iyang lawas so wa gyud tag ginagmay ra man siya kinanan Oo, ito kay sitwasyon sa bata. Bata pa ba na nagi kuan nga sakit pagi. gamay pa gini siya Gamay pa. matagain taon og kuan ka-survive pa gyud siya Sige lang te. Gampo lang tas Ginoo permente te kay Ginoo ra po atong masandigan gud. iya man gyud ang tanan Ang importante dia nga kuan ang pagampo walay bayad pero na may sukli. naisukli kayo Mao gyud te. So te dili na ko magdugay tin te. Sige te, salamat kay sa Ginoo te ate. Dili na may magdugay te ha. okay te. Sige te, God Salamat bless na te. kayo, salamat Sige, God bless te.